Ariana, ginaingon, nakasa man tuod ko sa akong pag-asawa, apan ikaw gayud ang akong gihigugma. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hiduolan lang ko sa bahay ni Mama. Kuhaan ako si Inday kaya akong pakanon. Uy, kanang nagparok sa tindahan ni Alma si Ramon man na? Ni Ana da siya? Hi, Ariana. Musta? Gitimbayan ko niya. Hello? Ramon! Ala, niya siya padong nako. Kumusta ang kinabuhi nga amin niyo, ha? Okay, Raman. Ikaw, kumusta man mo atong imong uyab nga imong gikuyugan sa Manila? Minyo na pod mo? May anak na mo? May magdayon, oy. Kay biduwag lang team. Uyab mi, pero may lain man siyang uyab. May lain man siyang laki nga kiuyab niya. O nasakpan ginako. May silang nag-sex tour sa motel. Wala lang ko mangitag samok. Kay uyab pa man mi. Di pa man mi kasal. Maog yun. Pero luuya sad nimo sa. Pero hinuon, mas maayo pod nga nasayod ka sa iyang kinaiya mentras wa pa mo makasal. Mo gyud. Ibawan pa lang. Ay, mas may pa og ikaw nga akong panguyaban. Ni atong higayon na. Kita unta aron may makadayon. Na, mao na diha. Nagpaabot bitaw ko nimo atong higayon na nga imo kong panguyaban pero wa man gyud mo makita ang akong dako nga gugma nimo. Nakita na ba yan ako ba? Pero wala niyo ko gugma nimo ni atong higayon na. Pero kung daga pa unta ka hangtod ron, manguyab unta ko nimo. Pero saan minyo man ka? Oo, minyo na ko og may anak na mi usa. Mahal ko kayong akong bana kay buutan man siya. Sige ha, ari na ko kay kuhaon ko pang akong anak na tuwa sa akong mama. Sige. Sige. Ay, naunsa man ko. Karon pa man ko may batig kay nugon sa gugma ni Ariana. Diri na ako. Bisan minyo na siya. Unya, may anak. Pero mura magyapon siya og daga nga tan-awon eh. Sa ka, no? Kung ako ng pangyaban, bahala, may banal sila. Ako siyang pangyaban, basik sumtun ko. Ma, Kung mo duol ganig usab ni mo nas Ramon, likay na lang yun anang tawhan na. Kay nakasiguro man ko, nga madagyod ka anang kanahanan na, kung magsigi ko nag-atubang anak niya, dako kagud og gusto anang tawhan na kani adto. Pwerte magay ni mong hilak nga may uyab na ngalain dito sa Manila. kung pagbati lang ma, doon na pagigamay. Pero, gamay na lang ha. Ang akong bana nga si Dante, mo ibugat ron sa akong kasing-kasing. Bana bayat na ako siya, o niya may anak pagit ni. Mauman ka ni, nga ayaw na pagtubay istoryaan ng Ramon. Pasig madaka niya, makasa ka na hinon si mong bana. Oo, ma. Paninguhaon ako nga, di na ko makikatubang pa niya. Ay dili oy, di kay maninguha lang. Buhata gyud. Aron dili maguba ang kamalipayon sa inyong pagpuyo. Unsa? Mao na day Ariana. Nakita ko si Ramon nagpaatbang sa tong bahay pag-abot ko nako. Ni adi siya. Nabalik na di sa atong lugar. Oo, kaya ang tinuoy, gahapon samtang nagpadung ko silang mama, kalit man siya nga timbaya niya ni duol na ko. Mo ba? Milikay ko, kay minyo na baya ko. May bana ko nga mao ikaw. Salamat day. Apan kinilay ako ikasulti nimo. Kung hangtod karon may gugma pa kaniya. Unya madaka kung magsige siya og dot-dot nimo. Bisan kasal ta og may anak na ta. Ihatag ko nimo ang kagawasan nimo day. Kung kanang laki agyud ang gusto nimo nga ikauban hangtod sa imong kamatayon. Dili dungoy. Kay sukad ka nakasalta og nakaanak tag-usa. Nakaton ako sa pagmahal nimo. Mo nga dili gyud mahitabo nga mutubay pa ko ni Ramon. Dili gyud dong Dante. Bay Ramon? Ganun, Mao bay? Oo na bay, Indok. Rubida, no? Karon po may batig gugma ni Ariana. Nga, may bana na siya. O kung sa'y hunahon na mo karon ha? Rubida. Imong panguyaban siya, bisag doon na si Bana?
Ha, Biramon? Recorded by X Thunder Gaming. Mau ganun tanay plano ko, pero di ba ka kumapatyan siyang bana, no? O ano ba kung maswitos butasan, ha? Kaya di ba ko pure nga taga din sa ato. Ah, siya may dili ba? Dili, dili, Oh, oo. siya, di na taga diri. Ikaw taga diri ka, no? Mo Unsaw, lagi. kalimbot ka, no? Unsaw Kalimbot ko yung ko. ligtano, mag-isukan Still. kay larga sa Manila. Unsaw Ay. ko, so tiyan na, ano? Abi ni mo ba? Ano Dante ba? Pagpuyo niya na nganhis atong dapit, no? Migo day may anak. Buntan ka na, talawan ka na. Ha? Aw, basin lang tingali. Di siya gustong away ba? Basin og kay tingali, gubot iyang di siya gusto ng mga gubot-gubot ba? Kaysa di kausa nga gagad ko na siya sukmagay ni Baldo. Ginom sukol taon ni luya lagi. Still lang. Ahak ba yun, Ako'y gisayangan nga. Wa ko muda yun yung pagpungiyab niya sa daga pa siya. Ni Dante? Dili, kani yung asawa. Kinsingan. Be. Yung asawa? Oh. Ay, ano makalimot mo ko Ariana may asawa. Ano sa bagaw, Lami, para bagyapon siya, bay? Para bag daga pa. Pero bay, Skawang, sutian ni ano. Kita ko ng Dante ngihi ba? Kausala ba? Kita ko. Kuwag bunal to na bay. Murag iring awa. Ngarang iring away dunggan. Inana yun. Wapagil itong gisog ha. Basta mamina ako. Murag dako na kinabakbakang Ariana. Oh, bay dindo. Dool na lang ko sa bahay nila ni Ariana o ni Dante. Oo, mangkoy lingaw sa bahay. Soroy na lang ko sa ila. Uy, hala. Ano lalaki nga nagpatbang sa bahay nilang Ariana? Si Ramon man na. Animal ganing tawhana da. Iyag yung sulngon ning akong anak. Kani atos daga pa ni, wag yun panguyab eh. Unya karon nga may banana, iya hinong hasulon. Karon ka. Tugayan mi kawas si Ariana siyang bayo, Di ba ako nga, wang ipanaron. Naunsa man ko, Gusto magi ko nga magkauyab mi. Pero sao man may ba naman siya? Pero gusto ko siyang ikarelasyon kita. Hoy, Ramon! Napasing, ikaw? Ako dong! Oh, May bana na ng akong anak. Unya, karon pa ka magkahuna o nagpanguyab niya? Naturiring na ng utok ni Modo, ha, Dante? Sulti kong nabuang nakakaipasod ang mental hospital. nagmahay ko na nga. Wa ko sa pungayabi kinato na ko, karon pa man ko may batik hinugo niya. Mahal ko siya nang. Los ni mo. Oh. Kung gusto ka, ako. Ako'y panguyab, Gusto ko bibi. rin- Kayakan ko din ng atubangan ni mo nga galupyak lang ang age. Usubin- Ha? Ako'y panguyab, bibi. Sige na, litsiha ka. Sige na. Nang, Oh, sabat. Maluoy ko nimo. Di ko nimo nang, dili. Kay? Kay kurayot ka na nang. Oo. Kurayot na nang imo. Arin ako na nga, kurayot. Wala. Hanggaw. Hilason. Murasag di lupyak ang iyang atubangan. Take care pang hinampak. Unsa to yung giingon? Minatahingon sa kuyunot na yun ko. Kunot na ko. Hilas kang ni Malaka. Tistingi ko. Kausa lang do. Panaklag yun kas kalami. Hanggawa ka. Tuhe! Ay, hoy Ramon, kuyawan malanta nimo oy. Ikaw magud ning kalit nga ni buto diha og mibabag sa kong agianan. Sa pabuhi ko, ayaw ko kuniti ba ano man ka? Oh, Silyo? Ayaw ha? Ramon, ayaw kong patiya pa. Kung di ka gusto akong dunggabon, kuyog na ko niya nagkaraan nga payag. Des ibabaw. Dali! Gusto na kong mutilaw ni mo dahil. Gusto kong mutilaw ni mo. Sayang nga niyo
Pero di mo kayo naka-virgin. Naman may panan ako. Kaniya to, tato, imo kong gipanguyapan. Tagilo. Nagmahay lagi ko. Uy, hindi ang tanan. Dako naman kayo ni bang imo eh. Kuha eh. Ikuha na ng imo, pero mahuman na ta. Alipi. Ako ba na kayo mong piva? Sige. Hala ka. Oh. Karabay mo? Kagamay ko. May nasa hindi ko ako nabana, uy. Lagi, gamay lagi. Pero tuski kayo. Tuski kayo. Alebe. Tuski pa ni. Basta rin kayo gabi yan. Ramon. Ibila. Di, ato ni bangilan lagunlan pero masakto ni ang imong sampot na ka ni. Sakto. Ramon. Kini. Nakunsa ka, uy. Nakunsa ka diha. Di naman ayaw ko dahil taon. Ha? Nagbalingo na di ka? Kini. Masa ba ni dahil? Nga naman niyo, uy, manasangit. Sure ka na suod na diha. Hala na. Uy, lami, uy. Sa Uy, lami. bakit mo sa kong ilamig eh? Ha? Mura mo kong nagdugal o hangin ini. Oh. Kalagot. Nga hindi man ako nakauna ni mo eh. Bahala na. Naman, matug daan niya, eh. Pukawan na niya kung mahuman ka, eh. Utsa. Kabuya ang trabaho, ah. Dali, aki mo, pauli na ko. Langay-langay lang ka na ko. Magdali, diha. Hatapa. Hapit ako. Ariana. Manako. Mata na, Ariana. Mana? Mana. Uy, lami. Mata na, oy. Recorded by X Thunder Gaming. Human sa nahitabo na mo ni Ramon, wala kumutagad niya. Mas nalipay ko nga, wala sa siya magpakita na ako. Kay love gid nako akong bana. Nakasaman tuod ko niya apan siya gid ang akong mahal. Mahal gid kay nako akong bana. Mga kuto mga kasama, ang kaagi ni Ariana, diniling tulumanon. What's the style? Mahal kayo ang iyang bana style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.